So may buntag sa tanan, no? So kanang ganahan ko before ko mag-start mag-ampo sa Diyos ko, gamay kay murag di na ako kaya kung ako lang. Hallelujah. Father in heaven, Lord God, thank you so much, oh God, for this opportunity, oh God, nga na ako diri magatindog, mag-share sa imong pulong, oh God. Lord, gusto na ako ang imong pulong, Lord, nga mugawas akong babagagikan kayo diya kanimo, oh God. Lord, I need you, Holy Spirit, oh God. Lord, gusto na ako ikaw, Jude, Lord, nga may magatabang ka na ako, mag-lead ka na ako, oh God. Hallelujah, Lord. Ako ang giulian sa namin, may pasalamat, Jesus name, amen. Hallelujah. Oh, amazing kayo sa Lord sa akong kinabuhi. Hallelujah, mayo ba ang Diyos? Sumatago sa? So, ang akong pagadadon diha, kaninyo karon makita sa kulban ko. No, kanang, well, kuan bitaw ga share si Ate Amay dire kanang ano ko hala murag parehas lagi mi hapit ano kanang wala gituyo wa mi gisabot pero ang akong i-share sa inyo ang makita sa Lucas 12:22 unya mingon si Jesus sa iyang mga tinunan mao kini ang hinungdan nga nag-ingon ako kaninyo, ayaw kamu kabalaka sa pagkaon sa inyong gikinahanglan aron kamu mabuhi o mahitungod sa sapot nga inyong gikinahanglan alang sa inyong lawas, kay ang kinabuhi mas mahinungdanon pa kayo kay sa pagkaon o ang lawas mas mahinungdanon pa kayo kay sa sapot. Tanawa ang mga uwak, wala sila nagpugas ni mag-ani, wala sila tigumanan o kamalig apan ang Dios nagapakaon kanila. Hallelujah. So no, kanabitong usahay sa atong kinabuhi, daghan kay mga panghitabo nga murag atong ibutang ang atong pagsalig sa atong kaugalingon. Usahay, kanabitong Kristohanon na ta, dugay na tang Kristohanon, pero ang atong pagsalig sa Ginoo, tapaw ra gihapon igsuon. Kanang dili di ay igsuon nga dapat ang ato di ang pagsalig diha sa Ginoo. Kanabitong i-full trust bitaw na to sa Ginoo atong kinabuhi. Kanang kung time na sa simba makakita ta sa atong bugasan oy wala isulod. Ala di na lang sa kumu simba kay mangita sa day ko kuan kay wala day mi pagkaon. Hallelujah, pero nalimot ka sa imong Ginoo nga gialagaran nga Dios nga dako gamhanan o kaya niyang ihatag diha kanimo ang tanan nga imong gikinahanglan sa matag adlaw igsuon. Hallelujah. Usahay sa atong kinabuhi nga nangalagad ta sa Ginoo, pero kana bitong ang kabalaka sa atong ato ang kanang kinabuhi mas taas kaysa atong pagsalig diha sa Ginoo. Hallelujah, tinuod ba? Usahay bisan Kristohanon ta, bisan namuhat na ta sa buluhaton sa Ginoo, nag kanabitong dugay na tang nangalagad sa Ginoo, pero ang atong pagsalig makaingon kagala sa kaha kanang Lord, muingon kahalad, wala na mi dagan kong kinahanglan, wala na koy paraani, wala na koy bugas, wala na mi bayad kurinti. Lord, magkuan lang sa ako, makanang di lang sa day kumusimba, pero igsuon, huna-huna ah, nga ang imong Dios nga giagaran. Dako, o kaya niyang ihatag, diha kanimutanan nga imong gikinahanglan, pero unsay kanang unsay bitoy gikinahanglan sa Ginoo sa imo ah, kanang imong kasing-kasing nga musunod diha kaniya igsuon. Hallelujah, kanang di ba ingon siya sa iyang pulong sa Mateo 6:33. Masin diri sa kaninga verse o atong padayunog basa kanang sa diri sa verse 29, busa ayaw kamu kabalaka sa inyong pagpangitag pagkaonong imnon kay ang mga tawo nga wala nagtuo sa Dios kanunay nangita ni ining tanan nasayod ang inyong amahan nga nagkinahanglan kamo ni ining mga butanga unaha hinuon ninyo pagpahari ang Dios diha sa inyong kinabuhi ug magsangkap siya diha kaninyo ni ining mga butanga. Hallelujah. Igsuon, dili di ay kita mo'y mag-aligaga or maningkamot sa atong kaugalingon nga para makakaunta kay ang kung bisag unsaon na to pagpaningkamot igsuon kung ang panalangin sa Ginoo wala sa atong kinabuhi, wala ang ato ah, mura ra gihapon ta og naningkamot bitaw nga wala hinungdan kay nagikapoy-kapoy ra nato atong lawas, gihurot ra nato atong oras, pero kulang gihapon igsuon tungod kay ang panalangin sa Ginoo wala diha kanimo. So ang importante diha is atong kinabuhi, Lord, kanang i-try nato sa matag adlaw nato nga Lord, kanang thank you for this day, Lord, kanang gusto nako ang imong will karon sa akong kinabuhi, Lord, gusto ko i-lead ko Lord sa imong mga plano sa akong kinabuhi rong adlaw, dili diha. Lord, kinahanglan jud ko mag-ingani, Lord. Kinahanglan jud ko magkuan, Lord, kay wala na mi kuan, Lord. Dili diay igsuon. Dapat
kung unsa si Lord dili siya gusto nga iyang mga kaanakan magkagutom-gutom. Hallelujah. Dili siya gusto nga iyang mga kaanakan nagkahubo-hubo kay way gisuot igsuon. Kay ang Dios nga atong gialagaran dili uy igsuon dili siya buta nga wala makakita sa atong mga kinahanglan. Ang Dios nga atong gialagaran dili siya bungol nga dili makadungog sa atong mga pag-ampo. Hallelujah. So ang Dios nga atong gialagaran dako og amhanan, di ba? Nagingon siya as ati amay ganina nagaingon sa Jeremiah 33:3 nga tawgon mo ako aga ko magapatalinghog kanimo nga akong ipakita kanimo ang tanang mga butang nga wala mo mahisayri. So hallelujah, ang atong giginahanglan di ay igsuon as a Christian, as a kanabitaw alagad sa Ginoo, mga anak sa Ginoo, dili di ay itong kanang magkinahanglan ta og paningkamot sa atong kaugalingon. Ang atong pag-ampo di ay pagsalig diha sa Ginoo, pagsangpit diha sa Ginoo mo ay atong giginahanglan. Ang kasing-kasing nga bisan sa kadaghang mga balaka pero kasing-kasing nga pilion nga musalig diha sa Ginoo, i-try na to og butang. Lord, kanang nasayod ka sa akong mga giginahanglan. Lord, kanang money akong mga needs. Lord, salamat Lord, kabalo ko imo na ning gi-provide sa ako. Imo na ning gi-provide sa amo. Lord, di ba igsoon, di ba nag-iingon ang pulong sa Ginoo nga tanan nga atong giginahanglan, tanan nga kanang atong giampo kung atong saligan, atong tuhoan, atong nang madawat igsoon. O ang Dios nga atong gialagaran, ang Dios nga atong gisangpit, gisimba, dili siya Dios nga kanabitong murag tawo nga anak, promise na ko tagaan tagaani igsoon, promise na ko tagaan tagaani pero wala. Kay ngano kita always man ta mo failed good. Pero ang Dios nga atong gialagaran igsoon, huna-hunaon nato, hinumduman nato sa kanunay nga ang Dios nga atong gialagaran matinud-anon sa kanunay nga maskin, hallelujah, maskin kanabitong puno-puno na ta sa mga kanabitong mga failure, masayop man ta, pero ang Dios wala na nagkulang sa iyang paghigugma kanato igsuon nga maskin tawo ra man gud ta masayop, tawo ra ta nga kanang magkulang diha kaniya, pero ang Dios matinud-anon kanunay sa matag usa nato kakinabuhi. Usahay ato rang una-una nga Lord, asa na ka Lord, kanang kuan kanang una-una ra nato, wala murag gibaliwala na ko ni Lord, uy nga murag layo na si Lord sa ko, pero igsuon ang tinuod, wala ang Dios na ara kanunay, pero ang ato lang pagsalig, ang atong pagsangpit kaniya usahay, kita mo ni palayo igsuon dili ang Ginoo. Hallelujah. So kanang kung kanabitong asa ako apod sa ako ang kinabuhi usahay, kanang ako kay kanang nagisad ko ani mga panahon nga ang tanan bitong butang, nga ang tanan bitong nga among gikinahanglan, akong ibutang sa akong kaugalingon lang nga kanang paningkamot, akong kaugalingon, nagtuo ko ba nga kinahanglan maningkamot sud ko ani para naami ani, pero igsuon kanang the moment bitaw nga ako nang gi-surrender diha sa Ginoo ang tanan nga Lord, gusto na ako, Lord, kabalo ko, nga ingon ka sa imong pulong, i-claim jud ako sa Ginoo nga Lord, ingon ka sa imong pulong, anin Jeremiah muni, nga mutawag ko nimo, naa ka magauban. So, hallelujah, praise God, kung kinunsa ang kinabuhi, nga naa na mo ron sa akong pamilya, kung lantawon ako layo, nga kinabuhi, nga naa nga akong natubuan sa pagkabata, but praise God kayo, that's all blessing from God jud nga, kung unsa nga grabe ang kayo sa Ginoo sa akong kinabuhi. So ang ako lang i-share diha kaninyo nga to have a heart jud nga mapasalamaton diha sa Ginoo, to have a heart nga kanang musunod diha sa Ginoo nga usahay daghan struggle sa atong pagsunod diha sa Ginoo nga daghan kayong mga mubira diha sa atong mga kiliran, but igsuon kanang tinguhaa nga mangalagad diha sa Ginoo. Kay wala jud niining kalibutan, wala bitoy assurance nga para niining kalibutan nga maunsa ka, but naara jud diha sa Dios ang amen. Tanan nga kadaugan, tanan naara jud diha sa Ginoo. Hallelujah.